singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Padayon natong iampo ang kahusay ug kalinaw sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, na kining nanagbangi nga mga nasod ug mga leaders maghiusa unta sa Dios noon nga pagsinabtanay. Ug ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagsigig hatag nato sa ilang suporta pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kalipay o kahiusa sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang imong bugtong anak nagpakita nga tao sama kanamo. Itugot nga mahimo kaming sama gayud kaniya, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini: dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato o gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsimba kanimo, Ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. O Diyos,
Tugahi sa imong panghukumang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nagantos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanan nasud sa yuta, Magsimba kanimo. Ang kabukiran na mga kalinaw alang sa lungsod, ug ang kabungturan muhatag sa katarong. Panalipdan niya ang nagantos diha sa katawhan. Luwason niya ang mga anak sa kabus. Ginoo, ang tanan nasud sa yuta, magsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halaw nga kalinaw hangtod nga wala na'y buwan. Magmanduon ta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanan nasud sa yuta, Magsimba kanimo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudluan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na giadto siya sa iyang mga tinun-an o giingnan, hapon na karon kaayo og awaaw na kining dapita, busa paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit sila makaon. Apan mitubag si Jesus kanila, kamoy mopakaon kanila. Ug unya nangutana sila,
kami ba'y imong papaliton og pagkaon nga mobili og mga duha ka gatos ka dinaryo aron ipakaon kanila? Og nangutana si Jesus kanila, pila ba kapan ang inyong dala? Susihan ninyo. Sa nasayra na nila kini, miingon sila kaniya, 5 kapan og 2 ka isda. Unya gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga papundok-pundokon ang mga tao og paligkoron sa lunhong mga balili. Busa nagpundok-pundok ang mga tao og nanglingkod sa tinagkalim-an og sa tinaggatos. O gikuha ni Jesus ang 5 kapan og ang 2 ka isda, og mihangad siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Unya iyang gipikas-pikas ang mga pan og gihatag sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod ngadto sa mga tao. Iya usab na gibahin-bahin ang mga isda alang kanilang tanan. Nangaon og nangabusog ang tanan. Og ang nasalin sa pan og isda gihipos sa mga tinun-an og kini nakapuno og napulog 2 ka bukag. Niadtong nangaon sa pan 5,000 ang mga lalaki. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. May kayong pagka-explain ni San Juan ang unang pagbasa nato, naghisgot siya nga maghigugmaay gyud ta kay ang Dios gugmaman, ang naghigugmaay nakaila sa Dios. Ang wa maghigugmaay wa kaila sa Dios. Lingiyay mong tupad ing na nakaila gyud kas Ginoo. So ang tinuod gyud ang nakailas Ginoo, mahigugma gyud sa iyang isig ka tawo. Ngano man kay ang tawo manggod mao gyud ang larawan o kasamahan sa Ginoo. Doon na ganitay usa ka tawo nga atong dumtan or atong kontrahon nga murag tan-aw na to niya, murag dili na siya tao, kana wa na ta mahigugmas Ginoo. So kanindot di ay no kung tinuod gitang na ay gugmas Ginoo. Di na kita mag-away. No. Kinsa dinhi ang wa na gyoy gidumtan, wa na gyoy gikalagutan ta sa kamot. Maayo. Congratulations. Wa katunga. Ato pa kamo na agi day man gikalagutan. Anos amo na kutob ang inyong gikalagutan? Kutob kanus apa mo na sunod tuig pa? 2026 naman ta karon. Ano sa pa mo na 2028 na lang na ninyo balikan humang eleksyon. Ano tayo national election kuno 2028 ambot madayon pa baka na. Mao na mga igsoon gugma. Pero ang pangutana unsaon man paghigugma ang atong isig katao. Og kinsa man say unang mahigugma. Amo na una diha. Gilingay mong tupad na pwede ka mahigugma nako. Ingna ko no. Nga maingon man sana siya, ikaw lay higugma nako. Amo na mag-contest na. Kinsa may unang mahigugma be? Kinsa magi unang mahigugma? Ayaw lagi na iapil ang Ginoo. Kita ba? Kita na to ba? Kinsa may unang mahigugma? Ang unang mahigugma, kana yung tao nga
labaw sa uban. Ang kaning ubos mao gini siya'y higugmaon. Ang labaw mao'y mo higugma. Sa atorong pundok dinhi kinsa may labaw, ako o kamo? O di ako'y unang mahigugma ninyo. In terms sa kwarta, kinsa may labaw, ako o kamo? O ako gud say ako wa man ko'y trabaho. Wala ko'y trabaho oy naon sabi amo diha. Wa sa ko'y negosyo. So in terms of kwarta, kinsa may labaw? Kamo kay naamoy trabaho, naamoy negosyo, ako wa man. Sige raman ko dirig misa. Og di gid mo muhog sa kolekta, pasabot wa ka nahigugma sa labing ubos, ug ang labing ubos mao ang pare. Kay way trabaho. Oh, na siya. Nya kay di man mo muhog sa kolekta, di wa ka kailang Ginoo. Pero muhog kas kolekta, nya mo palit pag yung kag slot, unsa man na? Nahigugma kas Ginoo. Muna ang naas babaw mao gyud mahigugmas dias ubos. Muna ang pag-abot nas panahon nilang Kristo, ang una yung nihatag og gugma si Kristo. Unsa may una niyang gihatag nga gugma? Ang pag-ayo sa mga masakiton. Ang himsog og lawas labaw gina siyas masakiton. Muna iyang gihatag ang kaayuhan. Mo to daghan kay mga tao ni kuyog ni Hesus. Libuan ka tao. Di na ko ma-imagine unsa kadaghan ang mga tao ni kuyog ni Hesus. 5,000 ang mga laki ra. Wa siya magamit og microphone, wa siya magamit og megaphone. Nagsulti siya sa mga tao nga nagpundok 5,000 kapin ka mga tao. Mabati man siya. Suga kag tingog atong Kristo mo ram tingog trompa yang tingog. Ambot lang mingaw ba nga. Naabiya sila daplis dagat. Daplis dagat. Ang sa may mahitabos daplis dagat. Kasa-kasa man ginang mga balod. Napay hangin. Nya naa sila sa kuan, naa sila sa bungtod. Kanang bungtod suway ragod bisag magpabuto kas bungtod og kanana ang kuan kanana ang libintador ba. Mura ra nagkahoy na bali, dili na mulanog basta nakas bungtod. Nyas Kristo gatudlo man sa dito sa bungtod. Anong mabati man siya? Tungod kay kani manggong gugma mga igsoon, makabati ni bisan gani guway tingog makabati ka. Ang mga tao manggong nikuyog niya nahigugma niya. Nya siya sad nagikuyogan nahigugma sa nikuyog niya mo na makadungog yun. Natanawa ng mga maghigugma ay makadungog bago ka silang istorya. Di oy maghinunghungay lang. Nya magkasinabot sila. Usahay gani matara nila ba? Ana, makabati na sila silang mata. Kabati din mo na inyong mata. Naiisulti ang ilang mga mata. Kamo kasuway magi mo sa una nga uyab-uyab sa mo sa una. Karon ay lang karon kay mga siga naman kay mong mata mo tan-aw sa inyong mga bana. Lorat am na inyong mata. Pero sa una ba katong in love ba kay mo, di ba? Matara, kabati na. Ang uban gani hikap ras kamot. Kanang hikap sa kamot ba? Na ay mga signal diha kasuway sa kuan sa una. Antod gani karon usahay. Awa day mo signal des kamot diha eh. Kamong asawa og bana. Oy, kamo nga bugo ninyo. Naagi na. Mao na kanang nagkahigugma ay magkasinabtanay. Unya kay si Kristo nahigugma man, nakasabot siya nga wa na sila'y pagkaon. Nakasabot siya nga gipanggutom na ang mga tao nga nikuyog niya kay dugay-dugay na silang kuyog. Nakaron ingon siya ato ning pakanon ang mga tao. Ingon sa iya mga apostoles nga wasad kay mahigugmas mga tao. Unsa man silang isulti? Papuli na. Ana. Ingos Kristo dili oy, kamoy mo pakaon nila.
Kita mo pakita gugma nila kay kita biyay gikuyugan ana. Kasi uy, asa gud taw mig pagkaon? Di ba? Mo man din reaction. Mo na. Daghan bag pagkaon ang Pilipinas. Tubag ako. Nya nganong nang-abroad man ang kadaghanan nato. Kadaghanan sa mga professionals nang-abroad man. Nadaghan man dag pagkaon ang Pilipinas. Hoy. Tungod kay way gugma. Way gugma nga gitawag natog nasudnong gugma. Kay kana manggungwa mahigugma mobiya gid na. Posible sad nga nibiya kay wa higugmaa. Duha ra man na kabuok dihay kuan. Di ba na may nibiya sa pamilya? Wa magkuwang ang pamilya sa pagkaon, pero nibiya sila nga naman wa sila mobati nga gihigugma. Linyay mong tupad ina nibati kang gihigugma ka dinis Pilipinas. Kumusta man ron ang atong mga senior citizens? Nibati ba nga gihigugma sila sa atong mga leaders sa Pilipinas? Kumusta man ang atong mga kaning mga labor force, kaning mga nangitag trabaho o nagtrabaho, nibati ba nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas? Kumusta ang ato mga estudyante? Nibati ba sila? Nagihigugma sila sa mga leaders nato ros Pilipinas? Sige mlamugwa. Kumusta ang ato mga masakiton? Nibati ba sila? Nagihigugma sila sa mga leaders sa Pilipinas? Kumusta ang atong mga military o mga pulis? Nibati ba sila nga gihigugma sila sa mga leader sa Pilipinas? Naay naribag gahapon man tingal ito. Katong retired General Romeo Pukis nagbakasyon sa iyang asawa dito sa abroad, sa iyang pamilya. Pagtugpag is airport, gidakop dayon, gi-arrest dayon. Murasag si President Duterte ba, niadtog Hong Kong, pagtugpag yun, gidakop dayon, gidadayos dahig. Unya, maugya pong sistema ha, pagdakop, ang ato kunong konstitusyon, matod pa sa mga lawyers, na ama social media gisulti, nag-provide gid na sila nga kinsa tong i-arrest, kinahang entitled gid siya nga naa siya'y lawyer. Niadto dayon ang mga lawyers, diha sad ang mga lawyers. Ang usa gani ka lawyer, usa sad ka usa ka retired general sa atong armed forces, usa sa mga lawyers ni Pukis. Wa sila paduula. Wa gid sila tagaig higayon nga makaistorya, makahatag sa ilang kana bang gitawag bag constitutional duty ang mga lawyers di ay naa man gina hastaan gi-accused naa gina siya constitutional right nga entitled gid siya og lawyer. Wa mao sad to si President Duterte una pagdakop ato wa paduula ang lawyer hasta gani ang iyang anak nga lawyer o iyag yung anak si Vice President Sara wa paduula sa mga pulis. So mo na ang ilarong giingon wa nagigugma ning atong kagamhanan karong nagda kay bisan ang constitutional right ihikaw naman. Mo na ang ipakaon di ay sa tao mao ang iyang panginahanglan. Ang ato yung higugmaon ang tao nga nanginahanglan. Ang taong nanginahanglan. Unya karon kay daghan man kaayong kawatan sa atong nasod, unsa may ilang panginahanglan. Kanang gasigig pangawat, trillions, billions ang ilang gipangkawat. Angay ba silang higugmaon o dili? Kusga. Napataka lang mo. Angay. Kay naa sad sila'y panginahanglan. Ug unsa may ilang panginahanglan? Kaluwasan. Kay impirnohono na sila. Kanang tanang kawatan padung na sa impirno. Labi na ginang ngawat gani ka gani og mangga,
mangawat kag lubi, priso manggani kadayon. Labaw na mangawat kag manok, mangawat kag baka o kabaw o kanding, priso dayon ka. Ang mangawat og billions, trillions, dili na lang na priso, impierno na na. Bitaw, nilingay mong tupad, nakapila na ka nakapangawat. Awagi mo makapanguha yun. Kanarabang kusog ay mayong wa, mausa na yung manguha. Karon ay kusog kay sila mayong wa. Diha. Kusog ay mayong wa, dagko kay gipangkuha. Human, nakabati ko sa interview ni General Pokis. Kay nakapiyansa man siya, niya gi-interview siya. Ingon dayon siya, panggigipit ra gid ni, unsa tanang panggigipit sa Cebuano kanang gipang-apikir ba o gilisod-lisod. Gilisod-lisod lang gyud mi kay nag-organize man gud mi og People's Initiative for Transparency and Accountability. Nya gi-interview sa dangiyang mga lawyers, apil ng katong general na lawyer, ningon siya, lisod kayo imaginon kay ang kaso manggod ni General Pokis kay inciting sedition. Kay katong ilang People's Initiative rally, nisulti man siya dito nga Marcos resign. O nganong ningon siyang Marcos resign, kaning atong presidente ba? Nganong ningon man siyang Marcos resign, kay matod pa niya, grabe kaayo ang korupsyon, wa nimo masumpo. Grabe kayong kinawatay, wa nimo masulbad. So sa ato pa dili ka effective nga leader. Nya kon siya military siya. Kung ang usa ka general sa military tagaag assignment dili maka-execute, unsa may buhaton dayon sa chief of staff or sa pinaka-leader? Ilisan or taktakon or parisaynon. So iyang gigamit ng maong tingaling prinsipyo nga ingon siya, better resign. Nga niawhag sad siya sa mga armed forces, ayaw na mo support aning leader nga way nahimo. Kay pareha sa danagong na kay leader nya pulis ka or military ka, nya ang imong leader di ka maong mutuon sa inyong mga basic roles unsaon pag execute ang inyong assignment, mo support pa day ka ana nga lahi man siya gibuhat, withdraw yun, support. Dito dapita giingnan siyang inciting sedition o gidakop siya dayon ana nya matod pas mga lawyers, lisod kayo i-incite, ingnon nimo si Romeo Pokis nga inciting sedition kay retired general siya, 30 ka tuig kapin nga nag-alagad sa atong armed forces sa tininuod nga pag-alagad. Nya siya'y mounay og incite or magdasig og rebellion sa atong nasod, nga sila'y tigsumpo sa rebellion, sila'y tigprotektar sa peace and order sa atong nasod, dili oy. Iya lang tong constitutional right, freedom of expression. Iya lang gitagaan unta og pagpukaw ba kuno ang atong katawhan na magmata na ta. Kay ni ay dagko kay kinawatay nga wap agyod masakpi ang utok sa kawat. Yan ingon dito iyang lawyer o sa siyang mga lawyers, mao na ni Roy katawanan. Kay kitang tanan nahibaw nga naay dagkong kwartang nawa gikawat sa tong gobyerno, nya kinsa tong mosulti nga mauni ang kawatan, mao'y mapriso. Nisulti si Diskaya, priso. Nisulti si katong Sergeant Gutisa, akaron priso. Sulti si PRRD, priso. Sulti sila si Grijaldo, priso. Sulti karon si Pokis, priso. Sulti si Saldico, karon gipangita na, pero pa mapriso. Ang wa mo sulti,
Katong kasigig dipinsa. Malaya. Wa yun. Muna, way gugma. Usa ragi ako nakita diri, ang atong mga leaders karon wa mahigugma natong mga Filipinos. Wa mahigugma. Dili nila ihatag ang atong gipangayo o gikinahanglan. Ang atong gikinahanglan nga unta mahunong na ning korupsyon, mahunong ning drugas, mahunong ning kinawatay nga billions and trillions of money. Naglisod tag maayo. Naglisod na ta financially. Grabe kamahal ang palitonon, why mga trabaho, why infrastructures. Nanginahanglan tag pagkaon, hangtod asa kutob ning ayuda-ayuda. Mahunong na unta ni. So kanindot mo mura bag unsa na ang ilang pananaw ba? Murag nagka-trokis. Ang kitang mga tao nga na igo gyud sa kinawatay ug naatay tumbukon nga mauni siya ang nangawat sa amo, ang authority, ikaw nga niingon nga siya mo'y nangawat sa among balay, ikaw mo'y kasuhan. Ang kadtong kawatan nga imong gisulti, mauna hinoy malibre. Ambot og unsa ning klasiha sa authority. Mao may nahitabo karon. Ang naay ni presentar og mga dokumento sama anang naas kongreso si Barsaga ni presentar og dokumento, karon si Libiste ni presentar og dokumento, ama oy gilisod-lisod og maayo. Ang kadto hinong gipangtumbok nila nga maukunotoy mga utok sa kuan, wa imbestigari. Gilangan-langan, gilihis-lihis. Murabag nangayo kag pagkaon, ikaw na hinoy gikuhaas pagkaon. Nya kadto hinoong wa gutuman, ingon ko na daghan siyang pagkaon. Ngay tako ana, mao na hinoy gipunag pagkaon. Karon ang congressman mo giatakig maayo sa daghan kay nisulti karon against corruption. Ang congressman gyud mo giatakig maayo. Gitawag naman gyud nila kunog mga congressman. Nya naa pagid sila karoy bonus pag-break karong kuan ni bonus pagid sila tag 2 million. Mao na noy gipunag maayo. Matud pa gani ni Rodante Marcolita kanang senador, niingon siya, asa naman tong 17 ka mga senador nga gimension sa atong witness, senador, congressman, wa lagi to kasuhi, wa lagi to imbestigara. Unya ang napriso, niingon man tos President Bongbong Marcos nga karong Christmas, adto mo mag-Christmas kamong mga kawatan, adto mo mag-Christmas sa bilangguan. Wa may nabay kawatan nga nakuan. Priso. Naa di ay. Mao na. Why gugma? Wa na ganitay gugma mga igsuon. Ang pasabot ana kung wa na tay gugma, giilisa na siya og garbo. Og unsa man ang garbo, ang akong kaugalingon mas importante kay kanimo. Mo na isultis garbo. Ang akong kaugalingon mas nanginahanglan kay kanimo. Mo na ang ato nang sighagtubag kung garbohon ta ang ato ng personal needs og di na takakita sa panginahanglan sa atong isig katao. Munang ningon si Kristo, gitaptapa na ang imong mata og troso. Nya magsigi kag pangoriksyon sa imong isig katao sama nilang gibuhat karon ang 125 million na confidential funds sa Vice President karon, ilag yung himuong plunder case aron ma-impeach gyud ang Vice President. Ang billions and trillions nga gipangkuha sa atong panudlanan gikan sa PhilHealth, education, customs, DHS flood control, DPWH, sa kapulisan, wa imbestigari. Troso na. Dako kay na. Nitap-tap na sa ilang mga mata. Ang ilang makita ang puling ra didto sa ilang isig katao, pero ang naas ilang mata ang troso.
Ang korupsyon naas ilang mata. Ang ilarang kalagot o ka-insecured mo'y ilang nakita sa ilang isig katao. Mo nang ilag yung gukuron ang nakapa-insecured nila, ang nakapa-threaten sa ilang kunuhayng gitawag og power and authority. Mao ni siya ang problema karon. Si Kristo nagpakita nga ang iyang authority ug ang iyang gahom para gyud sa iyang isig katao. Lingi ay mong tupad. Inakanang kwarta nimo para ako na. Inakana rong imong kwarta diha ba para ako na. Sige, isulti. Oy mga parishioners, online o territorial, ako lang gini isulti ninyo for transparency's sake. Akong giblowoutan ang atong staff dinhi sa atong parokya gabi ni adto Miss Vikings. Eat all you can. Reklamo mo? Premyo to nila nga buutan sa kato mga staff musugot lang og 4 days allowance o nya 7 days trabaho. Ana, no? So ako silang kuanan dito, ako silang blowoutan kusuga mangaon. I know nasa ginagmay na og kaon. Sila lang pa diroy, sana all, hasta dito mga crew dito, ala pa diri mo din mga staff des parokya, kadaghan ko dani, nganong daghan makini sila pa diro, sa may gibuhat ani nako, nagkuan, lingkod-lingkod. Usa may gibuhat, dako di kina imong parokya pa din, nako adto alang, nga daghan man kay ni, nako, mao lang, adto alang adto. Basta gipakaon ko ni sila. So balik-balik, paspas kayong balik. So nalipay sila. May na once a year, nya kay paghuman ato nangaluya naman, dali raman sa kayong naluya, labi ng ato mga tiwasunon, awa na loyan, dali kay naluya. Inako, saon kani sila nga madasig, no kani manggong mahigugma ta sa ato bang isig katao ba, maghuna-huna tag unsa pag makapalipay. Moto pag humana nilag kaon nga nagdugab na dito, ingko mangadto ta sa mall, panguha mo dito og mga items basta di lang mulapas og 500 pesos. Kamong tanan, sos nagpanon mi dito, tadaghana lang. Nakuyawan gud ang mga sales girl sa SM department store kay abig mga striker na mga kawatan kay ibaw biyakas mga naong namo maguwang lagjutay mga snatcher. Pero lingaw kami nga to, nalingaw sa sila dito, pastang gubuta lagi, nindot kayo. Nanguli mi nga malipayon, pero doon nag-iusa nga, sige siyag pangita, usa ka seminarista nga ni Aaron nato, pariono na rabani. Sige siyag pangita, kami sa nalimot sa minia, og ang nahitabo, nanguli nami. Og una pa siya ni Tix, asa naman mo? Og wa siya kapalit kay gadaan na siyang item, wa siya kwarta ningon siya bayaran siya, wa na to nas padelsiano. Nako kaning seminarista ba usahay mahimog yung karnirong nawala. Nya kami sad nga na-enjoy na kay sa among gibuhat, nalimot nami sa nawala. Nang lakaw rami, wa nami maghuna-huna niya. Nauli siya dinhi nga way dala. Nay premiums na wala. Pero nalingaw lang sad ko nga nalipay ang ato mga staff. Kay kahibaw ko nining tuig 2026 daghan na sad mig kasakit. Trabaho to the max na sad ni siya. Di na may mag-expect og naa pa may mga allowances na kompleto. Basta trabaho na mo ang 2026 with your guidance. So badlo nga mi kung naamoy nakita nga di maayo sa atong mga staff dinhi ug among binuhatan, badlo nga gid mi kay kamo mao'y naghatag namo og pagkaon, amo sang ibalik ninyo ang serbisyo to the max. Ako'y inyong gipiyalan nga mo control dinhi sa atong mga pagkaon,
Paningkamutan sad nako nga ikahatag yod ang panginahanglan. Magtinabangay ta ana. Nya hinaut unta mutakod ni ngadto sa atong ubang mga leader sa simbahan man or sa gobyerno, tagaan ginatog pagtagad ang panginahanglan sa kadaghanan, dili ang atong individual nga panginahanglan. Manindog ta. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa Dios sa atong mga panginahanglan, sayod kita sa iyang dakong gahom o gugma alang kanato. Muingon kita, Dios nung magbalantay, kaluy kami. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Nga ang simbahan mupukaw diha sa iyang mga sakop sa kagutom ug sa kauhaw, alang sa paan sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Nga maamguhan unta nato nga ang mga gipangandoy sa kasing-kasing, dili gayud batagbaw pinaagi sa pagpangitag kalibutanong kalampusan o sa material nga kaharuhay, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Nga sila nga sa walay pulos migugol sa ilang panahon sa pagpangitag kalipay diha sa sayop, nga paagi pag makakaplag sa hustong direksyon o katuyuan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga baldado makadawat og suporta o kahupayan gikan sa ilang mga kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Nga sila nga nangamatay na makaambit sa walay katapusang bangkiti didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dios nung magbalantay, kaluy kami. Makagagahom nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kayo ngaway Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahangyo kami Ginoo pagpuangod sa pagdawat sa mga halad sa imong katawhan aron ang ilang gihuptan uban sa mahigugmaong pagtuo mahubad sa ilang kinabuhi pinaagi niining langitnong mga sakramento. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahungan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. One breath, one body, one Lord of all. One cup of blessing which we bless. And we, though many, throughout the earth, we are one body, this one Lord. Magampo kita. O Dios, imo kaming gipaambit sa imong sakramento. Buhia kanunay ang imong gugma dinhi sa among mga kasing-kasing aron mahimo kaming takos kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga mga panabang or divine provisions. Apan mahitabo ra ni siya kung maghigugmaay ta. Di gid ta makuwangan kanunay giyong abunda basta maghigugmaay. Nya kinsa toy atong higugmaon ang ato giyong isig katawo nga nanginahanglan. Unya ang atong kaugalingon pakapin na lang na siya. So padayon mo higugma sa atong parokya ha, pamalit mo slots gyud kanunay. Nya ang akong wala sa Courier Report ugma na lang tingali. Ang akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod, suportahi sa ninyo kay daghan sa kay tag mahatagan ani nga mga naman ni income sa dog magsige gyud mo view, like, share ug subscribe. Naana ni ron siya 282,000 ka mga subscribers. Sige lagi mo follow bisag kamo mga tiwasonon. Ipaon lang na sa inyong apo niya humandayon mo. Minaw na lang mo sa mga misa, umili o ana makatabang na mo ana. Unya karong gabi mao ang atong Parish General Assembly naot unta mutambong ang mga leaders sa mga mandated organizations o sa mga ministries on movements, mga leaders sa chapels, mga leaders sa atong barangay kon mahimo. Alas 7 sa gabi kita ta din hisulod simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.